Kung magkugi lang o gamiton ang pagka-resourceful, wala gayoy hinungdan nga dili makatanom ug makapaanindot sa nagkadaiyang mga vegetable gardens bisan pa man og limitado ang luna. Gipamatud-an kini sa mga mananaog sa containerized gardening category sa Sugbusog District level. Ang purok ate sa Barangay Dapdap lungsod sa San Remigio ug si Elvira Mission gikan sa lungsod sa Daan Bantayan. Ang 37 ka mga miyembro sa purok atis una nga mitampo sa ilang mga ginamit nga plastic bottles aron matamnan sa ilang mga utanon. Apan kay nagkuwang pagyud kini, giapil nila ang mga wala nagigamit nga mga sapatos ug mga bags. Among encourage gyud nga ang matag miyembro sa diri sa purok kung unsay naa sa ilaha nga mga ingon ani nga mga use nga mga dili na magamit, pwede sa jud na nila nga katamnan. Kompleto usab ang maong purok sa aquaponic system, mga manok Bisaya, kanding ug uban pang binuhing hayop. Laing plant nursery sa Barangay Malbago, usa na kadakong atraksyon karon. Mao kini ang Sugbusog Nursery ni Elvira Mission, siya usa ka konsihal sa ilang barangay ug niapil sa Sugbusog program ug napili nga district winner second placer sa household containerized category. Creative gardening na nga level ning kang Elvira. Kay iyang gipakita ang iyang pagkamamugnaon pinaagi sa pag-recycle sa plastic nga botilya sa soft drinks ug iyang gipintalan ug mao'y iyang gitamnan. Nindot gayud ang iyang pagka-arrange sa nagkalain-lain nga klase sa tanom. Makita usab sa iyang nursery ang gilandscape nga pangan sa gobernador ug ang welcome flower nga nakapatik sa yuta, ilabi na ang sugbusog nga gibutang dapit sa entrada. Sa entrada pa lang sa maong nursery, ang inyong makita mao ang lain-lain nga klase sa suga nga nagbitay sa arko. Makalingi gayon ang mga tawo nga manglabay sa iyang dapit. Inigduol nimo, dili lang di ay mga suga ang nagbitay sa arko, kundi ang mga sikwa. Wagot po ang sikwa. Wagot po ang sikwa, gihuwat na lang, naguwang na lang. Matud ni Elvira nga daghan na ang gusto nga musud kay magpa-picture sa ilang nursery. Hinungdan nga iyang gi-open sa publiko nga libre. Pang Instagram level ang garden ni Elvira. Usahay kanang nay maglingi-lingi amo na lang sa i-offer nila kay kanang what if kita, di ba? Yeah. For free. Pero ang uban ni sulti jud nga kanang angay jud ko magpakuan, magpa-entrance. So pakukahibaw sa maabot no kay usahay baya ang atong katuyuan maayo unya uta kahibaw ang padulngan ba og mas maayo. Alang ni Elvira nga mao kini ang naghatag kaniya og kalipay tungod kay gawas nga aduna sila'y makaon nga priskong utanon, aduna pud sila'y mabaligya sa uban. Ug tungod kay ang iyang bana anaan ang ginabuhi sa layo, ang pagpananom mao'y iyang outlet aron mawala ang iyang kamingaw ug kalaay. So ako nag-enjoy gid ko. No, musad siguro na dako nga advantage kay kung ang imong gibuhat wa ka malingaw, uy kapaslanan. So ako kapoy kaayo kay ngano early in the morning. You should visit early in the morning. So magsige kag istorya sa tanom because they're like human. Plano ni Elvira nga himuon ang iyang garden nga usa ka vegetable park diin mahimo na nga mo dine in nga adunay romantic ambience ang mga customer. Mao ni ang subuan nun. Dili magpapildi bisag unsa pa man kana nakalisod, unsa pa man na nga hagit di atubang, ang subuanon makamaog nga mo barok og maningkamot. Mao ni ang resulta. Gi-inspeksyon usab ni Garcia sa maong adlaw ang municipal nursery sa Barangay Cantobaon sa lungsod sa Tabuelan. Purok Mohon sa Barangay Sumusa, lungsod sa Tabugon, nga municipal winner. Barangay Nursery sa Kayang ug City Nursery sa Dakbayan sa Bugo nga district winner. Ug ang Municipal Plant Nursery sa lungsod sa Medellin. Ug ang Municipal Winner Best Purok Backyard Garden category ang Purok ng Ka-4 sa lungsod sa Daan Bantayan. Uban sa report ni Paula Mendoza, kini si John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.